Amahan ng mga balaan, nalipay kami ni ini nga gabi nga makapadayon na usab kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Tuguti nga ang balang espiritu, makiguban ka namo, maghatag ka namo kaalam, kauban sa among mga listeners, sa nagkalain-lain nga mga dapit, nga mahupong sila sa imong balang espiritu, magiyahan ang among una-una o kasing-kasing sa pagdawat sa kamaturan, amoy magtabang sa paglig-on sa among mga kinabuhi, sa pagtuo o pagpangalaga diha kanimo. Kini among giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Niya nausab kita, mga kaigsunan, niining atong naandan nga tulumanon ang takna sa pagtuon. Karon nga gabi, atong ipadayon ang atong pagtuon nga atong gisugdan niadtong miaging mga panahon sa atong pagtuki sa pulong sa Dios. Nga si Ginoong Hesus ingon nga image of the invisible God. Unya nakita nato nga kini gipadayag ni Ginoong Hesus aron kita makaila kaniya nga siya mao ang representation sa Dios nga mihanay sa kalibutan aron sa paghatag kanato og kaluwasan ug ato sang gisgutan dinhi kauban ni Pastor Roxe ang mahitungod sa ni Ginoong Hesus ingon nga firstborn over all creation. O kini nagpadayag mahitungod sa konsepto, mahitungod sa pagkapanganay. O importante kini nga butang nga atong gi-explain sa miagi natong pagtuon tungod kay sa Jewish tradition, ang role sa firstborn, pagkapanganay, importante kayo ni nga butang kay naghisgot ni mahitungod sa kaluwasan. Kaya ang tanan nga mga firstborn, usa kini siya ka tradisyon sa pagpasabot sa mga Israelhanon nga ang panganay mo'y maghatag kanila og kaluwasan. Mao nga kung atong tanawon bisan sugod sa kang Abraham, kang Isaac, paingon kang Jacob o paingon sa mga anak ni Jacob ngadto kang Juda o ngadto kang David, kini sila tanan gitawag kini sila og mga panganay, although sa sequence dili gyud sila maoy panganay pero gitagaan sila titulo ingon nga panganay paghatag og kaluwasan sa ilang puloy-anan. Ug bisan ang Israel gitawag siya og panganay sa Dios. Nganong gitawag siya panganay tungod kay ang katuyuan sa Israel mao ang pagpalapad sa mensahe sa kaluwasan mahitungod sa pag-abot ni Ginoong Hesus nga mao'y gitudlo ni ining usa ka panganay nga siya mao ang panganay sa tanan nga maghatag og kaluwasan dili lang sa mga Israelhanon apan sa mga tao sa tibuok kalibutan. Tungod kay ang atong lesson sa miaging natong pagtuon naghisgot kini mahitungod sa pagkaimportante ni Ginoong Hesus ingon nga panganay sa tanang mga linalang. Tungod kay si Ginoong Hesus gitawag siya unifying factor dili lang tungod sa iyang pagka-creator apan labaw sa tanan tungod sa iyang pagkamanluwas. So maunay tumong og tinguha nganong importante kaayo ang pagkapanganay tungod kay naghisgot ni mahitungod sa kaluwasan sa tanang tao sa tibuok kalibutan pinaagi sa panganay nga mao si Ginoong Hesus. Matod pa ni Elizabeth Talbot nga si Ginoong Hesus usa siya ka modelo at the same time usa siya ka manluwas, savior. Siya mao ang atong goal, siya mao ang atong savior. Pero dunay dako nga kalainan kung maghisgot ta og model og manluwas, savior. Tungod kay ang modelo mauni ang gihimo ni Ginoong Hesus og kinahanglan nga ato siyang sundon. Atong i-imitate ang iyang kinaiya aron mareplika dinhi sa atong kinabuhi o makita sa uban. Mauna ang kahulugan sa modelo. So sa tanan nga mga Kristohanon, si Ginoong Hesus mao ang atong modelo. Apan at the same time, si Ginoong Hesus mao ang atong savior. Nang unsay kalainan sa savior, ang savior mao gihapon ang gihimo ni Ginoong Hesus ang pag-anhi dinhi sa kalibutan, nagpakamatay siya, nagpakatawo siya, nagpakamatay aron paghatag natong kaluwasan. Og ang pagkamanluluwas, ang pagka-savior ni Ginoong Hesus, iyaning gihimo tungod kay dili nato mahimo. Ingon nga siya modelo, pwede nato siyang sundon. Apan sa iyang pagkamanluwas, dili nato siya pwede nga sundon. Siya lang ang sole redeemer sa kalibutan nga makahimo sa pagluwas sa tao nga makasasala. Karon
ato na usab padayon kining lain nga titulo dinhi sa adlaw nga Tuesday. Nagisgot kini mahitungod kang Ginoong Hesus ingon nga head of the body. Ang body dinhi nagrepresent ni siya sa church. Ang balaang kasulatan nagahisgot sa Ephesians 1:21, nag-ingon ang gisulat ni Apostol Pablo, and God placed all things under His feet and appointed Him to be head over everything for the church. So nagisgot ni may tungod kang Ginoong Hesus ingon nga ulo siya sa tanang mga butang alang sa iglesia. Ang iglesia kita nga mga membro, mga katawhan, ug ang atong ulo mao si Ginoong Hesus. Now, siya mao ang ulo sa iglesia. Head of the church. Og kining pagkaulo mga kaigsuunan, pagka-head, pagkapangulo, nagisgot ni mahitungod sa leadership position. Sa ato pa, siya ang naguna. Tungod kay, gisgutan nato dinhi, sa miagi nga, siya mao ang kamagwangan, panganay sa tanang mga linalang. O siya, tungod kay siya panganay, siya sad ang ulo sa iglesia. Dili lang siya ulo sa iglesia, apan ulo siya sa tanang mga butang nga atong makita dinhi sa kalibutan. Ang pagkapangulo, gidugang ni San Pablo sa Colosas 2:10. Nagingon siya ang pangulo sa tanang mga gahom ug otoridad. Sa ato pa, ang pagkapangulo nagisgot ni mahitungod sa pagkataas. O ang Ephesians 5:22, naghisgot kini mahitungod sa bana nga mao ang ulo sa iglesia, sa asawa, og si Kristo mao ang ulo sa iglesia. Diin mao ang manluluwas sa iglesia. Meaning, siya mao'y ulo at the same time, siya mao'y manluluwas sa iglesia. Mao nang atong gisgutan kaganiha nga sa sinugdanan kung atong tanawon ang atong lesson bisan sa Domingo, gisgutan diya nga siya ang atong manluwas. Pag abot sa Lunes mahitungod sa iyahang pagkapanganay, siya gihapon ang manluwas sa kalibutan. So naghisgot kini nga siya sad ang manluwas sa iglesia nga mao kita, gitawag kita og mga lawas diha sa iglesia. So walay laing makahimo sa pagluwas kanato, mao ang ulo sa iglesia nga mao si Ginoong Hesus. So sa akong gisulti, naghisgot ni siya og leadership position kaning pagkaulo. So naay gihisgutan dinhi sa atong lesson nga si Moses nagpili ni siya og mga pangulo sumala sa Exodus 18:25 nga mahimong mangulo sa mga Israelanon gikan sa tinaglibo, tinagatos, tinag-50 o tinagpulo. So, importante kaayo ang pangulo, kay kining pangulo, mauni ang nagdala sa matag grupo, kining pangulo. O labaw sa tanan, ang tumong og tinguha niini, nga adunay pangulo, aron kini sila makagiya, ngadto sa kinatibuk-an nga pangulo, nga mao si Ginoong Hesus, nga maghatag kanato og kaluwasan. Ang Numbers 31:26, naghisgot sad kini mahitungod sa pagkapangulo diha sa puloy-anan. Samtang ang Ginoo miingon kang Moses, ingon siya, ikaw og si Eleazar, ang pare og ang tanan nga mga pangulo sa ilang puloy-anan. Sa ato pa naghisgot ni mahitungod sa pagkapangulo, sa role sa mga pangulo diha sa mga puloy-anan. Si Hosea, within fact, sulat din sa Hosea 1:11, the children of Judah and the children of Israel shall appoint for themselves one head. So mao ni ka-importante ang pagkapangulo. So kinahanglan dunay itudlo nga manghimong pangulo tungod ka importante kini nga butang nga dunay mangulo kay kining mga pangulo sa matag hut-ong bisan sa kasaysayan sa mga Israelhanon
nagtudlo kini mahitungod kang Ginoong Hesus ingon nga siya mao ang ulo sa iglesia. Og nagingon ang atong lesson nga Christ is the head of the church, nga nag-provide siya og leadership, pagkapangulo, og guidance, og siya maoy nagpalig-on sa iglesia, nga nagatubo kini diha sa panaghiusa. Nganong dunay panaghiusa tungod kay dunay ulo. Kay ang ulo sa lawas, nga gisgutan dinhi ni San Pablo sa 1 Corinthians 12, naghisgot kini nga mahinungdanon ang tanang parte sa lawas nga sila musunod sa ulo nga mao si Ginoong Hesus. So kitang tanan membro sa iglesia nagkalain-lain ang atong mga responsibilidad apan gikinahanglan nato nga musunod sa ulo nga mao si Ginoong Hesus. Kay siya'y makagiya nato sa ato pa apart sa head nga mao si Ginoong Hesus. Wala tay mahimo sa atong kaugalingon. Dili ta mabuhi. Dili ta mulungtad. Wala tay mahimo nganuman we will be separated from the head which is Jesus Christ. So importante kaayo nga sa membro sa lawas ang tanang mga membro musunod sa ulo nga nagrepresent kang Ginoong Hesus. Sama nga ang mga asawa magpailalom sa pagdumala sa ilang mga bana, sumala sa kabubuton sa Dios. So mao na ka-importante mga hinigugma kong mga kaigsunan kung maghisgot kita og pagka-pangulo. Sa akong gisulti, ang lawas dili mabuhi kung walay ulo. So kinatibuk-an ni siya. Kinahanglan dunay ulo, dunay lawas. Kay dili man pud mahimo nga ulo ra og walay lawas. So kinahanglan nga dunay ulo og dunay lawas. Unya kun dunay usa kabutang nga gisgutan ni San Pablo nga kun dunay usa nga masakitan sa parte sa lawas, musafer ang tanan. So mahinungdanon kayo ang cooperation diha sa lawas nga mao ang iglesia. So sulod sa atong iglesia, kinahanglan ang pagtimbayayungay. Kinahanglan magyayungay ang matag usa. Kanato, nganong may nungdanon magyug kaayo nga magyayungay ta. Tungod kay dili mahimo lang sa usa kabutang ang pagpauswag sa tibuok lawas, kundili ang tanan magtinabangay. Kung atong pasagdan ang ulo, walay participation ang lawas, wala tay mahimo nga lawas kay wala man tay ulo. So kinahanglan sa iglesia nga atong tamuron, atong ilhon si Ginoong Hesus nga mao ang ulo sa iglesia, nga maoy magpalig-on sa iglesia, maoy maggiya sa iglesia, maoy maghiusa sa iglesia. Tungod kay ang katuyuan ngano nga si Ginoong Hesus gitawag siya ulo diha sa iglesia, tungod kay pinaagi lang kang Ginoong Hesus, maangko nato ang kaluwasan. So, wala magsulti nga si San Pablo nga diha sa lawas, makaingon nga pwede ra nga muingon ang tiil nga wala siya nagakinahanglan sa mata. Or, muingon ang baba nga wala siya nagakinahanglan sa laing parte sa lawas, ilabi na sa ulo sa iglesia nga mao sa Ginoong Hesus. So gikinahanglan ni siyang tanan aron sa pagpadayon sa paglig-on sa lawas nga mao ang iglesia, ang pagtinabangay sa usa og usa. Now sa laing bahin, sa adlaw nga Miyerkules naghisgot usab kini mahitungod kang Ginoong Hesus ingon nga sinugdanan sa tanang mga butang. Sinugdanan or initiator, source, origin. Ang Colossians 1:18, nagsulti ang balaang kasulatan, and He is the head of the body. Siya mao ang ulo sa iglesia, sa lawas nga mao ang iglesia. He is the beginning.
siya mo ay sinugdanan. Kani manggong atong lesson karon nga semana, sa kanunay nagbalik-balik mahitungod kung kinsa si Ginoong Hesus ang iyang pagka-Dios, ang iyang gigikanan gikan sa walay sinugdanan o gikan hangtod sa walay katapusan. So, mauni ang gi-introduce mahitog kang Ginoong Hesus. So, gisulti dinhi nga siya maoy tinubdan sa tanang butang, so siya'y nag-una. Mao nang titulo sa atong leksyon, siya ang labaw sa tanan. He is the beginning and the firstborn from among the dead. Siya pod ang panganay ni adtong nangamatay, so that in everything he might have the supremacy or the preeminence. Nga mulabaw siya sa tanan. Unsay nakahimo niya nga labaw siya sa tanan, tungod kay atong gisgutan kaganiya, siya ang atong ulo. Wala may ulo nga dili mulabaw sa tiil. Wala may ulo nga gibutang dinhi sa awak. Ang atong ulo naagyod sa kinabubuan, nagrepresent na siya taas nga posisyon. So mauna si Ginoong Hesus. Tungod kay siya Dios, siya mao ang ulo sa iglesia, og siya mao'y sinugdanan sa tanang butang. Ang 17 sa Colossus 1, nagsulti mahitungod sa iyang pagkamaglalang. Siya mao ang sinugdanan sa tanang mga butang, og siya ang panganay gikan sa mga nangamatay. Nga tungod niini, siya mulabaw sa tanan. So mauna si Ginoong Hesus. Siya mao ang labaw sa tanan. Tungod kay siya mao ang sinugdanan, og siya mao ang origin, siya mao ang initiator. Naghisgot din hiya ang atong leksyon nga Jesus is the head of humanity and of the church. So siya mao ang ulo, tungod kay siya mao'y sinugdanan sa tanang butang. He is the head, the beginning, the firstborn. O kini nga mga gisulti mahitungod sa iyang pagkaulo, sa iyang pagkasinugdanan, sa iyang pagkakamagwangan gikan sa mga patay, naghisgot kini mahitungod kang Ginoong Hesus, ingon nga sinugdanan sa tanang mga linalang sa kalibutan. Siya mo'y initiator sa creation. At the same time, siya sad ang initiator sa iglesia, kay siya man ang manluluwas sa iglesia. Ingon nga siya ulo, siya ang manluwas, siya ang initiator. So, sa pagsulti diha nga siya mao ang sinugdanan, sa pagsulti diha nga siya ang ulo, sa pagsulti diha nga siya ang kamagwangan sa mga patay, nagtudlo na mahitungod kang Ginoong Hesus nga maoy source sa tanang butang. Source sa creation, source diha sa kaluwasan sa iglesia. Tungod kay siya mao ang maglalalang. Gani gipasabot sa author sa atong lesson nga kining beginning sinugdanan, naghisgot ni mahitog kang Ginoong Hesus, ingon nga siya maoy initiator ni ining iglesia. Meaning, si Ginoong Hesus maoy founder sa church. Siya maoy initiator sa church. So without Christ, there is no church. Samang pagkasulti nga kung walay ulo, walay lawas. So mauna si Ginoong Hesus, siya mao'y sinugdanan sa tanang linalang, sinugdanan sa atong kinabuhi, o sinugdanan sa atong pagtuo, sa atong pagpangalagad. Diha kaniya. Nag-ingon din nga, therefore, its head just as he is the beginning or initiator of creation. So sa makadaghan, gibalik-balik din sa atong lesson nga, siya maoy sinugdanan or initiator sa paglalang o initiator diha sa iglesia. O tunay laing butang nga gipasantop ang atong author sa lesson niining adlaw nga si Ginoong Hesus, initiator sad siya
in terms sa atong kaluwasan. Nga naman, tungod kay si Ginoong Hesus, pinaagi sa iyang pagpakatao din sa kalibutan, sa iyang pagantos, o sa iyang pagkabanhaw, nakaangkon ta sa kaluwasan. Mao nang importante kaayo nga si Ginoong Hesus magpakatao. Nganong kinahanglan man siya magpakatao, aron siya mamatay. Kay kung dili siyang mamatay, walay kapasayloan ang atong mga sala. Kay pinaagi lang sa kamatayon ng Ginoong Hesus nga makaangkon ta og kapasayloan sa atong mga sala. Aron mabag-o ta niya sa atong mga masalaypon nga kinabuhi. Pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Actually, mga kaigsuunan, ang Ginoo dili pwedeng mamatay. Mo'y hinungdan nga nagpakatao si Ginoong Hesus din sa kalibutan. Nganong kinahanglan man niya ang pagpakatao? Aron nga pwede siyang mamatay sa iyang pagpakatao. O sa dihang pwede na siya mamatay, maunay bugtong pamaagi nga makaangkon ta sa kaluwasan, kapasayloan sa atong sala, pinaagi sa kamatayon ni Ginoong Hesus didto sa cross. Kaya nga naman, kung walay pag-ula sa sala, pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. So hinumdumin ni, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Og si Ginoong Hesus mo'y initiator niini nga sa dihang nahulog ang atong unang ginikanan diha sa pagpakasala. Nagsaad siya sa Genesis 3:15 nga muanhi siya dinhi sa kalibutan aron iyang luwason ang tao nga nahulog sa sala og ipasig-uli ngadto sa amahan. So mao na kaimportante nga nung kinahanglan siya magpakatao. Kay kung dili siya magpakatao, dili siya pwedeng mamatay. O kung dili siya pwedeng mamatay, dili niya maluwas ang atong pagkamakasala. Dili mapasaylo kay the only means of mending relationship between man and God. Maorag yun si Ginoong Hesus, ang iyang dugo. Maorag yun makahimo sa pagpasig-uli nato ngadto kang Ginoong Hesus. Mao nang sa makadaghan, kanang sugilanon diha sa prodigal son, nag-illustrate na mahitungod sa gihimo ni Ginoong Hesus. Sa diyang ang amahan, pag-abot sa anak, nag-ihaw siya og baka, nag-represent na sa forgiveness, pagpasaylo sa sala. Og mauni ang mo'y hinungdan nga, sa dihang pauli ang anak, nag-ihaw ang amahan og baka, representation nga ang ilang naputol og naguba nga relasyon, napasig-uli pag-usab tungod sa pagpatulo sa dugo. O gikan sa sinugdanan sa kalibutan, gisaysay na sa Ginoo kung unsa ang pamaagi nga mapasig-uli ta ngadto sa atong amahan. Pinaagi lamang kang Ginoong Hesus. So mao nang siya'y initiator niini nga muanhi siya sa kalibutan magpakamatay. Unya ang iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay. Nagisgutan nato sa miagi natong pagtuon. Mauni siya'y nakahatag kanato og kasiguruhan tungod kay pinaagi niini kita usab mabanhaw gikan sa atong pagkamakasala ngadto sa kinabuhi nga bag-o diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Siya mao ang initiator sa bag-o nga paglalang sa atong kinabuhi kay siya man ang atong manluwas. Siya mao'y sinugdanan sa tanan. Siya mo'y sinugdanan sa tanang linalang, siya ang sinugdanan sa iglesia, siya ang sinugdanan sa atong kaluwasan, pinaagi sa iyang kamatayon didto sa cross. So meaning, without Christ, resurrection, kung walay kamatayon ni Ginoong Hesus, kung walay pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, wala sad tay paglaom sa pagkabanhaw. Wala tay paglaom sa kaluwasan. Wala tay paglaom sa kapasaluan sa sala ug sa kinabuhi nga walay katapusan. So mauni nga si San Pablo sa makanunay nagahisgot mahitungod sa pagkalabaw ni Ginoong Hesus sa tanan.
tungod kay siya mao'y sinugdanan sa atong kaluwasan. Og naay mga gisulti dinhi ang author sa atong lesson karong nga semana. Ingon si Ginoong Hesus, having the preeminence. Nagingon dinhi, He is the perfect manifestation of the invisible God. Mao ni ang una natong gitun-an sa adlaw nga Domingo. He is the image of the invisible God, meaning He is God. Mao ning mulabaw siya sa tanan tungod kay siya Dios. Ikaduha, He is the agent by whom all things were created. Pinaagi lang kang Ginoong Hesus. Pinaagi kang Ginoong Hesus. Ingon nga Dios, nahimo ang tanang mga butang sa tibuok universe. Pinaagi kang Ginoong Hesus, nakabatonta og kinabuhi. Kay siya mao'y tinubdan sa tanang butang, sa makita o sa dili makita. Og pinaagi kaniya. Ang Biblia nagsulti, si Juan nagsulti, so John 1, pinaagi kaniya, nahimo ang tanang mga butang sa kalibutan. Tungod kay siya, mao ang maglalalang. Siya mao ang imahin sa dili makita nga Dios. And number 3, He existed before all things. Nag-una siya. Mao ni nga labaw siya sa tanan. He has that claim of supremacy. Nga naman, tungod kay labaw siya sa tanan. Kay nag-una siya sa tanang mga butang nga gilalang sa kalibutan. Walay maglalalang nga maulahi sa iyang gilalang. Mao nga, kung maghisgot ta og naghimo sa atong mga gadget, una gyud ang naghimo kaysa gihimo. So mauna ang nakalabaw ni Ginoong Hesus, kay before all things, naa na siya. Because all things are brought together in Him. Pinaagi kaniya, mitungha ang tanang mga butang. Number 4, He is the head of the church. Mauning nakalabaw niya, kay siya man ang ulo sa iglesia. Kung walay ulo, walay lawas nga mabuhi. So kinahanglan nga dunay ulo. Ug mao ni ang nakalabaw kang Ginoong Hesus, kay siya mao ang ulo sa atong iglesia. So kitang tanan kinahanglan musunod kaniya tungod kay siya man ang pangulo. Siya ang ulo sa atong iglesia. Og number 5, He is the initiator of creation and recreation. Siya mao'y naglalang nato, humanta mahulog sa pagpakasala. Ang una natong ginikanan ug atong napanunod ang sala hangtod sa atong panahon karon, gi-initiate ni Ginoong Hesus ang pag-recreate, pagbag-o sa atong kinabuhi, pinaagi niya. So pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross, mahimo taniyang bag-ohon sa usa ka bag-o nga kinabuhi, nga ang imahin nga nawala sa Dios dinhi sa atong kinabuhi, mapasig-uli pag-usab. Dili ning dagway nga niya kita karon, apan ang kinaiya sa pagka-Dios nun, sa pagkamatarong, mahulma ug makita dinhi sa atong kinabuhi, pinaagi sa pagbag-o ni Ginoong Hesus. Og siya ray maka-recreate sa atong masalaypon nga kinabuhi, ngadto sa matarong nga kinabuhi, pinaagi sa iyang pagkamatarong nga iyang ipasulob sa matag usa kanato. Og number 6, nag-ingon dinhi. Number 6, He has conquered sin and death. Iyang gidaog ang sala og ang kamatayon, and thus earned the right to resurrect all who put their trust in Him as Savior. Ingon nga goel. Sa ato pa, siya may kamagwangan sa mga patay. Siya ang panganay. Nag-illustrate na sa atong paglaom nga mabanhaw gyud ta bisan mamatay ta. Maunay gisgutan sa atong lesson sa mayaging semana nga makabatuntag kalinaw
kun atong nailhan si Ginoong Hesus nga iyang gidaog ang sala ug ang kamatayon. Gidaog ni ang sala pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Mao nay nindot nga mensahe mga kaigsuonan. Tungod kay makasasala man ta. Apan salamat sa grasya sa Ginoo nga iyang gidaog ang sala pinaagi sa iyang kamatayon dito sa cross. Og sa dihang iyang gidaog ang sala, iya sang gidaog ang kamatayon. Nga bisan kun moagi ta og kamatayon, apan duna tay paglaom sa pagkabanhaw. Mao nga alang sa tanang mga Kristohanon, bisan tinuod dili pa ta gustong mamatay karon dayon, kay magpatambal pamantag hilanaton ta. Pero ang assurance nga kung mahitabo nga dili na gyud ta maulian sa atong mga balatian, mamatay ta nga malinawon tungod kay duna tay paglaom mahitungod sa pagkabanhaw. Thus, nag-ingon dinhi, earn the right to resurrect all who put their trust in Him as a Savior. Sa ato pa, kung atong isalig diha, hatagan ta katungod ni Ginoong Hesus nga makaangkon ta sa pagkabanhaw tungod kay siya nabanhaw, kay siya mao ang panganay sa mga patay. Ang pagkapanganay sa akong gisulti wala nagpasabot nga walay lain nga nabanhaw una niya. Dunay una kay si Moses nabanhaw before kang Ginoong Hesus, kay dugay namang miabot si Moses og nagserbisyo sa mga Israelhanon, ulahi naman si Ginoong Hesus sa banay ni Juda. Apan ang kasiguruhan mga kaigsuonan mao nga siya mao ang paglaom sa tanan. Tungod kay ang kamatayon ni Moses og ang pagkabanhaw nagtudlo lang na may tungod sa pagkamatayon og pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Og ang pagkabanhaw ni Ginoong Hesus mo'y naghatag kanato og paglaom. Kay sa tanan nga musalig kaniya ingon nga manluwas, hatagan ta niya niining mao nga kasiguruhan sa pagkabanhaw sa panahon nga mobalik si Ginoong Hesus. Og ang number 7 nag-ingon dinhi, Jesus has always existed. But now, by virtue of all this, He has come to have the preeminence as head of humanity and head of the church. So, ingon nga siya nagalungtad sa walay katapusan. Ang kasiguruhan mga kaigsuonan, mao nga, pag-anhi ni Ginoong Hesus dinis kalibutan, pagpakatao niya, naanadaan kaniya ang iyang pagkalabaw sa tanan. Tungod kay sa sinugdanan, siya Dios. Wala siya magsukad sama sa atong sinugdanan. Tungod kay wala siya sinugdanan ug wala siya katapusan. Ug tungod kay labaw siya sa tanan, siya mao ang ulo sa tanang mga tao ug siya mao ang ulo sa iglesia. Nang hinaot ko, niini nga pagtuon, nato, makaabli sa atong mga nahuna, ug ato pang mailhan og dugang og kinsas si Ginoong Hesus. Unsay iyang nahimo, unsay iyang mahimo, alang sa imo ug sa ako nga kaluwasan. Dili na to malimtan nga si Ginoong Hesus labaw sa tanang mga butang, tungod kay nag-una siya sa tanang butang nga gilalang dinis kalibutan tungod kay siya Dios. Og tungod kay siya mao ang atong manluwas nga kun mutugyan ta niya ug mosalig ta kaniya, maangko nato ang kasiguruhan sa kapasayloan sa atong mga sala og sa kinabuhing dayon nga atong mamintinar usab ang atong pag-alagad sa Ginoo nga matinud-anon sa dihang iyang ipasulob ang iyang pagkamatarong dinhi nato aron makita, ma-restore ang imahe ni Ginoong Hesus nga nawala dinhi sa atong kinabuhi. So ang Ginoo magpanalangin alang sa matag usa kanato nga giyahan kita sa Ginoo samtang magapadayon kita nga mag-alagad magpaabot sa iyang pagbalik. Akong gidapit ang tanan nga atong tapuson kini pinaagi sa atong pagampo. Amahan nga balaan, nalipay kami nga nakatuon na usab sa imong mga pulong.
tuguti nga among masabtan si kung kinsa si Ginoong Hesus. Ingon nga siya mooy sinugdanan sa tanang butang, ug siya sad ang ulo sa iglesia. Ug siya'y nangitag pamaagi, siya'y initiator sa tanang butang, bisan pabgani sa among kaluwasan. Ug tungod niini, tabangi kami nga among ibutang ang among pagsalig diha kaniya, ingon nga among Dios ug manluwas. Salamat sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo, kay kini among gihangyo sa ngalan ni Hesus nga among manluwas. Amen.